Ash! Why? No. Di ayaw na magsira. Sa tuyang yaw-yaw. Dili pagyapon online yaws. Online man din ito bag. Ing nabangan na din yung papa. Nahadlok na mi. Oh, huwag ka nag-isip. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Guys, sira na po. Kaya na siya. Yun. Close the door, ha? No problem. I'm happy go inside. بس كلام تعال بس. Pika malaki ko. Ya, John. John. Go, go. روح. روح. طيب اوكي. Mamatay ko. Ay, ing na siya nga. Kuan, bahala kita mag-rent. Bahala na lang to nga anak to. Bahala isa ka kwartong kamay. Mamatay ta diri oy. Ay. Guys, Bisa ka na po dahil 5:31 niyan hina po diri ang tigulang. Misaka na po siya diri. Yan na po minggi samok. Kinian ni man siya diri kay atong mga isang gabi niyan siya diri kay daw ang asawa to daw sa Dubai. So nagkuan siya kaning niyan siya diri kay tapad siya tulog sa ko. Kutaan kay ko. Tapos niyan man ko nga dili ko. Ni ko manawag akong bana karon kanang dili ka kuan sa ko. Mas kasukan ka. Tapos ang akong kauban po diha pong ginakuan nga unsa ni kaning di naman ko ka istorya uy. Madulog po siya dito kay dili man jud ko. Moto dito siya sige kuan sa kauban. Diya bisan pag 1 million imong ihatag dili jud ko mo dawat. Nana siya.
Karon nambot na lang maglibo kung sa buhato na mo ani. Nalipog ko kana siya papa na sa maang amo. So nag-decide mi nga mga bang na lang mi karong karong katapusan sa bulan. Kay bago ra man mi nagsahod tapos wala na mi kwarta. Mamatay mi diri og diri mi perminti kay naa siya mga duplicate diri sa mga yabi makasulod siya diri sa mo ang puy-an. Karon wala man mi trabaho kay di off Martis. Grabe siya iya yung gipatay ang suga. Kurente. Pastilan. Ay, may pabalhino na lang kita aning balay. Bahalag gamay kay balay, bahalag kwarto. Report na lang ka ta, no? Total, si Mana, otro man po niya siya. Unsan sa? Report na lang ka ta. Oh, maujod. Maurang ako aning ko ng ano, video kay para makuan. Nara ba siya mga ebidensya din kamuang niya. Muna din niya kung mga damo ba. Mo gyud. Nahadlo ko ba kay basig unsaon bitaw ta diri? Ula biya siya mga ula biya yang pamilya diya sa ubos. Kita rago diri. Maintag naa ang mga pamilya iyang asawa diha, wala biya iyang asawa iyang anak, wala biya. Sila tanan. Saon ta niya? Yeah. Ay, Diyos ko Lord, saon naman eh. Yots pag yots be pag nag-online na ka kay magkuan ko. Hello mga gandararat, mga Mars, tanawan ninyo. Kiinani namo ni siya paglak. Gipatian jud mi niyang kurente sa papa ni Madam kay dili man siya makasulod diri. Tapos na problema mi kay among lutoanan, maura ra ba ni among lutoanan oh. May nalang gani kay nakakaon na mi karon. Tapos ang amuang rice. Ginoo ko. Ay. So, magpangapi na mo ani ron. Sudan, adobo. Ay, ko Lord, kapoy kayo inani. Ay, hadlo kayo, Jod. Gusto mo siya diri matulog sa mo mag-overnight daw. Ay, diri siya matulog mag-overnight daw. Bayaran daw mi niya. Di man mo dawat. Bahala na yung kwarta diha. Di off manggod na mo karon. Grabe yung anak bang kulba. Sus, Ginoo ko. Sa kukulba na ko, hapit na horot ang mango float. Yun, sa mango float diri. May lang gani, nadala na akong mango float diri sa sulod, oh. Pagkalusbara, lagi ni mo yun sa itong naa siya sa gawas. Control lang yun ako kung kugalingon. Kaya nga no, nang luspad na kita pang duha na, basig mangambak ta nang control na akong gipugngan akong kuan ba akong nervous. Pero nangurog akong mga tuhod pod sa kahakuyaw. Oh. Kurog manggugong hilak nga ko diri o. Basta akong hilak. Buang oy gatinarong manggani ta nagawas-gawas aning Saudi kay para magbinuang di para sa nang uban gawas na binuang kita. Tinarong be pud ta diri nagnaaragay ta diri tay laglaag bisag di off. Nya unayon rata diri sa balay. Yeah, words. So guys, mga gandararat mao ni siya kuan pait jud kayo ning mo abroad ta no. Pait kay ning nata sa ibang bansa. Dili ta ngit-ngit kayo ko. Dili ta kakuan ba? Dili bitaw ta kabalo kung kinsay kontra na to nya. Dili daw mi maglaag kay gi-safety mi sa mo ang madam, dili mi mulaag. Kay among madam kuan pa man yang edad 28. Bata pa siya. Gi-safety mi niya kay dili mi palaagon, gikuhaan mi driver kung mulaag mi, mora gyud among sakyan, inikuha mora jud to kay mahadlok si madam pero naara dae ang ahas. Isa ilahang kaugalingon nga balay kay yara ding papa. Na panguha pa mo og trabahante nga gwapa, char. Joke. Katawa ra gyapon ko ba pero hapit na ko malubat mga gandararat na balaka na jud kaayo ko. Wa ko kabalo kung unsay marisultaan ni. Wala ako kabalo. Unsay may tabuan ni man tag ibalhin mi ni madam kay iso kay na iyang papa kay sundalo na siya kanang retired nga sundalo. So magtagad na lang may ani kung unsay kuan. Gusto naman ni i-report ni sa OWA
Tapos ambot og makatawag mi ani ugma. Kung unsay angay buhaton namo galibog na mi. Pag naay gyud ka sa time nga kadang ikaw bitaw may gingtungdan, ikaw maglibog ka kung unsaon nimo pagkontak dili mi katawag kay wala mi load. Naaman mi load pang internet tapos dili po nimo sila basta-basta makuan ka nang madali-dali ba kay paras karon hapon na wala na pay office ang OWA. So galibog mi ani ugma syempre naman may mga kuan kaning tawag ani naami mga ebidensya naanhi siya dire ay mga ebidensya. Then mura to nga aglibog lagi mi abis pati ako karon wala murag lutang kay akong utok ko kasabot kay basig unyang dapit maabot siya tapos takabalog unsaon ta niya di ba kay sundalo gud siya. Libog na mi sa mong kinabuhi ani. Pero kung musulod jud siya pugos diri murag mabukbok gyud namo siya bahala siya. Pero mo lagi na di mi kagawas kaya hakwa mi kuryente kay gipatian mi. Ngit kayo. Paabot na lami ani kung kay manhi mandutok kong amo pa sabi ito niyang hilak. Kay before nagsumbong dito iyang ang kadama sa iyang igsuon. Kay daghan man ni siyang balay. Napod siya yabi dito na siya mga duplicate tapos ningon daw sila nga di daw sila motuo. Karon di sila motuo nga pagkadaghana na ako ga-vlog baya ko kuhaan ako siya video ganiha. Pero wala lang nalimot lang ko video ganiha pag tawag sa akong amo sa akong kauban nalimot lang jud ko ganiha og kuan ba para madunggan pud nako nihilak siya kay dili siya katuonay nato iyang papa pasagdahan lang daw kay basig nagka-Alzheimer na oy buing dili pwede nang inana oy nga pasagdahan nayapag sama na kinahanglan nga mo balhin jud mi anig balay kay og dili jud mi niya pabalhinon then mag-inani ra gihapon then naara siya di sa ubos wala mi kabalo kung anytime kanu sa siya masaka diri wa mi kabalo munang kinahanglan nga iya jud mi ibalhin kay amo yu siyang i-report ugma mag-online na mi mag-report na mi sa OWA kay karon man god February March 7 man karon dayon gabi na wala dili na online ang kuan ang OWA. So mga ganda tagad na lang jud mi ani kung unsay ma-result. Hello mga gandararat. Kani siya nga kaning video nga akong gi-upload karon. Mao ni siya katong ikatulo ka adlaw na nga kuan nga balik-balik siya dito sa taas niya kay atong first nga adlaw dito siya kay gusto lagi siya modulog daw sa kuha tapos daghan kay siya mga kuan ko dili ko tapos pagkaugma sa gabi nagkagubot man mi atong first gabi go then pagkaugma sa gabi wala siya gadahom nga akong kauban ning tug-an sa akong amo pagtug-an sa akong amo gitawagan siya uli di siya dritso then pagkabuntag mo na ning nahitabo ning adto siya dito sa mo kadungog nga nagtagumbol sa sulod kay ngano ambot mura siya nasuko kay nga ning sumbong akong kauban so mo to amo ang gilakan kay basig wa man ta kabalugod sa una sa tawo basig mayawaan suko siya sa mua pamatyon min dito ilahabi itong balay then mo to nga galibog na mig unsay among buhaton nya ginapaasa-paasa ra mi sa among madam nya ang akong madam among gisumbag ra pod siya sa iyang papa so naglibog na gyud mi mao to nga nakapanawag mi sa OWA mga gandararat tan-awan ninyo ako ang OWA helpline bakit walang sumasagot kay naa dito ang motoy sumpay ani nga video mga gandararat kay amo silang gikontak so salamat kay sa inyong paglantaw mga gandararat please subscribe sa ako ang YouTube channel. Pa-like na lang pod.